kuhaan. Karon guys, May 3. May 3 karon 2022. Mistaros kanulen, mamistame. Mawa. Mas kanulin ko na pa. Unas ka, Susan. Ay, unahan ila bibi. Mamista. Unas. Dapat. Bangkalan na suli. Ako bangkalan de ko no. Yan mo barangay mo. Daw sa barangay hall, kinaduwas barangay hall. Ma'am. Isang mama. Limang nasa. Nakalimang na sarok. Ag aligi arang Ada tambok. baga alagi. Nato na sarok to lela ko are. Kuan ra ko no tong kilo, 350 ang kilo. Pila ba tong kilo dito buyo anda da? 700 na ko, lima mo. 350 ra ko no to yung silinlin. Ilang suki. Siguro. Ani ma silinlin mo magbayad din eh. Asa mag-buy kisa? Ito kana kuno markuan kuno sakdanan ba. Magtukod ko no dagto sa Buy silin-lin din eh. kaiktan kang Susan. Di kana kang naidang ba di ba si Kana ito ang dan. Lagi si Jamay ni angkan bito Susan kang naidang. Dijar sa pagman ko si supukos insi. Anjuon ragod nga di laman simentohon kay og pahawaan na pwede ra gagubuan. Kuan ang kanang may kuan. Kisay pa wad. Si Linlin ko no magbay ko na din eh mabitan na si Ingar eh kay si Susan yang ako nang kay si pananghiran Susan. Manang may pananghiran nga madug mo ay maguwang. Kinsa may pananghiran? Hindi sa dapat magbay. Tintungan na nga. Kana bang ida itong kuan sa. Kana bang kang naida nga bahin. Oh. Kung ako'y pasultion, si Manong may isang Ilangin na si isang boy. may maghatag ng pagtugot kay kamagwangan. Nabadala ang magwa. Ag kang naida nga bahin. Wala labot ng kang tatay tingting. Nabadala ang kamagwangan. Baw wa naman na nila isipag kuan. Dawa, mo na dyan ay di kumuangay o di mo hatag respeto nga maguwang mga ito nas Manong. Og sila naka-eskwela, ako wa ko ka-eskwela, pero Di rin kay si Susan Mangrini ang kanda na nga si Jay. makahibaw man kung unsay maadto. So insi suko ko. Suko insi ako karon na kung nito. Inse. Bibi kay sidar ba kung may paumangkon nga daghan na ano ubot ni kun hunahon sinaidang dagaman adto sa mga paumangkon. Bitaw. Bahinos mga paumangkon. Mo na yung sakto Kaya kay di man mabahin kay Juta, ibalik dya, aghalin, mo'y bahinan kunos mga umangkon, araw kunong way magmahay. noo. Tungang gayon na si Insi, ako, parte na mo daris, rini, ako na nang gayon na rini Insi, nga di na magkakilabot, bahala na lang ubang mga pamangkin. Kaya ako di ko gusto samok, pagka nga namin gitaral ka, noon na lang na, kaya rong way samok ba? Dako mo puning imo rin. Kanis udit bagay sa bagay mong kamalig din sa una. Lagi, duha na ninong, dana agisa. Wa pa na. Lagi supong dana, Ag dito sa likod. Ikaw na ho mag-atop na ho. Wa Ag dito sa likod. ang dito likod na, hug mo ang pikas waangan sa kay, Iyo mang gidugay-dugay human di gikuan gi. Dagko ning ni pa ano. Tudo man na kaya sinila, tabang madatog na, matadang tao, kaya mapili ang dakto. Kapila pong kuan. Dato ni sa anas sa ko ha. Size na. Sagol ka Panas, wa na, puro na basa. Puro na basak. 5, 4 nga na. Uy. Pa. Mahal na lagi po. Agdi pilion. Datoy laman ning. Datoy laman ning. Nagyapoy kan di paan. Ana, Pila man gatos ag suhol ni. Hila. Buwanan, ganang ngayon. Kakuha man ta diha ba sa una. Ay, makapag sa piso ba to ang... Buhay pa to maning. Mananghid ra. Makapag do po, andi. Gagmay lagi po. wa na to pwede
kitaan nga paspas mo paod nang si naidang o si mama. Kukod lagi to hilay. Like, Hmm? papalikod. Lami ining ni pa ka na nagka. Pero ako kadod og pareho pa ko sa uban nga. Ang uban din eh, gipang Kanang. supot ni rin eh, Oo. katong giatot sa kamalig. Ko ang nanay. Tapos, Paling balik-balikan kong nanay dani. Ato lagi tas bahay, ado na pagbahay. Pamulo ng trabaho dari. Sunod na naman ko. Kusog ba ni? Dinali na. Mabik pa ito nga kung anong dahil. Dari kay hitak man. Mga lagi. Ano sa meron? Ah, Ano ka dyan ni Jack si Darin? Nawar. Ibutang sa radyo, anay duwa. PUBG ba? Ato na meron. sige. Salamat. Tingga. Tawon lagi. Gabi lagi na eh. Hanggang na ng asawa. Gabi kami ato. One kasi tingnan daw eh. Gabi, anak Edwin pa na iba. Naaba ka na, dana na. Nana. Salamat. Ato na ni. Mga nagkamista. Igutom na po sila. So, nagkasapit.